Nang hapon sa tanan mga ka-idol, mga followers. Ato karon diri sa Antikaw. Kundi na maligya kami short jogger pantalon para among mga ano ligya ang akong partner nagtulog-tulog kay bago pa ni huno ang ulan. Pasilungan ang mga sakinan kay para di mabasa sa ulan ang mga baligya, mga shorts jogger pantalon. Ato diri karon sa highway sa Poblasyon Mantikaw, Misamis Oriental. Hindi diri kita karon baligya og mga ukay shorts jogger pantalon. Aw paning sukay ulan ganiha guys, mo nang nagpasilong mi kay sukay ulan ganiha. Karon pa ni huno ang ulan. So pag mo unang nagmisig maayo, drive na ko sa akong sakinan. Mao ni ang kinabuhi sa country guys. Wala magpili niya sa kung sa imo ang nahuman sa kinabuhi. Ang importante nga na trabaho. Marangal nga trabaho. Bisag kinanilang tuod ulan init ang among isagubang sakripisyo matag adlaw para makakita og kwarta ay makasustinar sa kinahanglanon sa matag adlaw. Labi na makahatag sa financial support sa atong mga minahal sa kinabuhi. Yang atong panagsikay-sikay sa matag adlaw. Mao na ang grasya nga gihatod sa Ginoo. Usa atong pasalamatan ang labaw makangkaho mga Panginoon o ang atong usog nagumika niya kay ang Ginoo ra gyud nahibalo sa tanan. Na kita magpunta sa tanan natin sa lakaw. Sa mga pagpabinok natin sa adlaw sa kamot sa kinabuhi. Pag kita may lambuon o mayo nga atong dagan sa atong sagsang nga kinabuhi para sa atong sagsang nga pamilya. Ano siya mga ka-idol, ang mga diri lugar sa poblasyon sa Mantikaw, sentro poblasyon. Pamilya Suroy kay ulan pa kayo. Karon medyo mo hunong na ni tinda na balik display na po sa merkado. Mo ni mga ka-idol lang among kuan negosyo okay. Niya talagaya na ikapoy yung si tuklo do kariton. Wala kapoy guys, basta kwarta ang atong pangitaon. Kita na hinalam tag kwarta sa matag adlaw para makapalit sa atong mga kinahanglanon. Una ang atong pagkaon gid maoy ang na atong kinahanglanon sa atong lawas ug ang tubig nga atong giinom. Hey guys, sinaasa ra mi nakapaingon ani tuklod ukay tuklod sa mga maliga nga short jogger pantalon ukay pinagi sa karipon. Pero kung isipon nimo guys, ako na kani katabang sa among kinabuhi. Mo niya na kining negosyo mo ni nga nakapalit niya ning cellphone mo uban pang mga butang nga among hinaguan. Dili lang usab ana kun dili sa among mga pagpanikamot sa kinabuhi makasuporta mi sa among mga minahal sa kinabuhi. Kung saan imong nahuman sa tao dili ka mag-underestimate bisan pa kung sa imong nahuman unsay grado nimo di ay. Ang importante nga naatay trabaho kanunay. O matag adlaw na kita tag kwarta. Sa matag karon og unya pinaagi sa labaw makagaw ang Ginoo. Mura gyud ang atong panangpanan sa tanan. Siya ano siya mo try siya sa mga sa una na ito pasalamatan ng Ginoo pastanan. Thank you Lord. Please like, comment and share guys sa akong FB page. Salamat kayo mga ka-idol, tuloy lang tayong pagsuporta sa bawat isa. God bless. See you tomorrow sa lain akong destinasyon sa pagpanikamot. God bless.